So mao din nga buhok dino day nga katulong na back job sa salon. So medyo dako-dako na jud gasto ang akong client para sa iyang buhok ba please lang. Kay lagi day pilmiro man gunya pariban daw ani iyang buhok dino kay 7K. Anyway, before day ta magsugod og riban ani no. So magpagwapa sa kudaan dino day kay lagi day pagganahon ako ni ang akong skin ani please lang. So mao jud ni always na ako ginabuhat day every morning. Kay lagi dili ko gusto day magsalig lang ko sa mga skincare nga akong gipangpahid or ako ang gipang take ba. So nagkailangan sa taginani nga device dino day kay para mo nindot og muhamis ang ato ang skin. Mao na day dako kay nigtabang dino nga face massager day kay para dili manglutaw ang ato ang dagko kay sa tanan nga pores ba please lang. Ug aside sa ana dino day kung everyday bitaw mo magamit ana dino day kay muhugis bigas mo. Kumbaga ba mo form bitaw na ang inyong nawong. Anyway day inana day ka dry ang buhok sa ako ang client no. Mo na pati ako nagtan-aw ito sa buhok ani day no is kuyawan ko ay please lang. Mo na gigwasan ako maayang buhok day no ug katulon ako gibutangan og shampoo. Kay lagi ang sabot man gud namo ani sa akong client day no is magpariban siya. Pero pag tan-aw na ko siyang hair day no is dili na siya kaya iriban. Mo na niana ko sa iya day no nga mo na lang siyang IKOS. Kay masalbar pa namo iyang buhok day no ug matabang pa namo ang kadry sa iyang buhok ba. Bahalang medyo pricey ni ang KOS day no day pero kaya man pud ni day mo refer sa inyong buhok. Mo na wala siya nagduhag tando ani day no pag ingon ako day nga mo siyang hair treatment. Kay lagi katulon na pud ni na back job sa salon ang iyang buhok ba please lang. Mao lagi na resulta sa mga piling gwapa day no. Imbis mangyawat nga mo gwapa unta pero ang ending day no is hapit na upaw oy. Muna duha ka klase nga medisina nga KOS ang akong gigamit sa iyang buhok. Og gihumo lang nako na siya day no og 1 hour. Pero day kung dili bitaw mo magdali day no day ang pinakanindot jud ani KOS day no day is humol jud ni siya day og 3 ka oras inyo ang ulo. Kay para mo tala bitaw jud ang medisina day no day og nindot kay siya og result. Muna day kung dili gali mo magdali day no day is taasan jud ako paghumol sa medisina. Kay para matabang pa nato ang inyong mga buhok ba. Kay lagi ba mga piling gwapa biya kay mo no. Kay basta magud magdali mo day no day is mara po kog ma-pressure ba. Mo nang ayaw ko ninyo lusulusura ang piling gwapa be please lang. Mao na day kani jud nga hair treatment tay no day mao jud ni ako ma-recommend sa inyo ha day kung ang inyong mga buhok day no is color na kayo. Kana bang damage na kay sa tanan inyong buhok day no day nga mara na siya bunot. O kana bang nagrabirize na gani inyong buhok day no day so kani jud ang nindot sa inyong buhok ang KOS hair treatment. Pero day ako jud ni siya ipa-remind sa inyo ha day no day nga medyo pricey jud ni siya day no kaysa sa magpariban mo. Kay lagi day makabuhi man gud siya og buhok. So dili man 95% nga mabuhi balik ang inyong buhok ani. Pero day naadyoy kalainan og kabag-uhan sa inyong buhok day pag human ninyo og butang ani nga hair treatment. Dayon ay nag-PM sa kuha day no day nga pwede ra ba daw ni siya DIY. So kani jud nga hair treatment tay no day is dili jud namo ni siya day ma-recommend sa inyo ha day no nga magpalit mo ani nga medisina day para inyo ang i-DIY ang inyong buhok. Kay kani mo kung KOS day no is para lang jud ni sa makabalo mo gamit ani ha. Kay pwede mang sad gud day no day nga di naman dayon iyong pagkapiling gwapa day ba ug maupaw mo day kung magbut-but mo gamit ani nga KOS oy. Mora kung kabalo na gali mo day no nga damage na kay nasanan yung buhok no ay na lang po siguro na tiwasi oy. Og anyway day, mao na day na ang iyang before ug after siyang buhok. Kung usa siya ka dry day, sa pa na ako nabutangi og KOS. Mao na pud siya kabagsak og ka shiny karon. Mao na pati silingan ani nga marites day no ay digyas oy. Og mao na day to no, bye mo oy.